para ni sa mga kaigsuonan natong mga magwawali. Apil ko ani, usa lamang kapag pahinumdum kini. Kabalo bata sa usa ka rason nganong dili effective atong wali? I mean, kana bang walay maayong resulta kini tungod na kay kita mismo nga nagwali, wala nato gikinabuhi ang atong mga giwali, nagtuon tag maayo sa atong mga isulti, apan kita mismo wala gikinabuhi ang atong gipanulti. Kana bang ang atong binuhatan ni sukwahi sa atong gisulti? Dapat magud kita nga mga magwawali, maoy unang nisunod sa ato ang giwali. Kana bang atong kinabuhion ang atong gipanulti? Kay kanir bang mga tao nga namati, usahay naa nagtan-aw sa atong pagkinabuhi. Kung ni-reflect ba pud nato ang atong giwali, buot pasabot mas gitan-aw nila ang atong binuhatan kaysa maminaw sila sa atong winalihan. Maunang usahay, dili ta nila tuuhan. Usahay pagani ilatang katawan. Kay nakita man nila nga sukwahi ang atong binuhatan. Sa wali nato nga ilang nadunggan. Abi man gud ninyo mga kaigsuonan, mas maayo pagani pawalihon nato ang atong binuhatan nga mo reflect si Kristo sa atong batasan. Maunay wali nga kinaepektibuhan kaysa anang hanay kaayo ang winalihan pero sa bakba raday pod taman ang tanan. Di panalangin atong lihok sa kadaghanan. Igsuon gitawag ta isip kahayag ning ngit-ngit nga kalibutan. Aron katong mga wapay kalibutan, katubang wala pa kabalos kamatuoran, makamata na og malamdagan. Unya mga lagad na sila sa kaytas-an. So sidlak isip kahayag sa atong mga silingan. Aron ang mga nagpalibot nato mapanalanginan ug ilang daygon ang atong langitnong amahan. Mabungahong kabuntagon mga higala, ampo amping abantita. To God be all the glory. God bless.